Hello, mayang gabi eh. Mayang gabi eh. Hello Brad, mayang gabi. Oh. Unsa may atong ikaalagad? Concern lang ko sa imong topic ron Brad. Unsa man? Pwede ako yung mutana Brad. Sige, go. Imo mo yung kanong imong gi-topic ang Adventist ron nga dili tinuod nga pro church. Tinuod ba sad? Sa may pangutana ni mo na? Imong gi-claim nga come on pro church. Now, ang pangutana nimo Brad, diya mo sa Revelation na those this city na nangingon niya nga kining dragon na suko na suko sa babae o sa kaliwat nining babae nga nagtuman sa sugo. Akong pangutanan nimo Brad, kamo man kan pro church Brad, kanang kaliwat Brad, unsa kamo na Brad? Kanang mo pag ani bro ha, akong klarohon ning imong gigamit nga sitas sa tawag aning ni ang Revelation 12 17 ang gigamit nako kining ang Biblia nga dunay logo sa Seventh Day Adventist General Conference, dili lokal. Basahon na ha, di mo amoy labot ana amo ana sa San Juan kay utor ana no, ingon niya diri klaruhon na to ni 17 unya ang dragon nasuko batok sa babaye. Isa maning babae nga gimendri nga gikasukan pag-ayo sa dragon, apil na niini sa Santa Maria. Kisa panglaan day ginungdan na Brad ang babae, di ba? Ang simbahan is nagrepresent man na siya og kanang pangasawuno ni Kristo, mabitan ng she ang gamit, di ba? So nasuko batok sa babae, kisa ning dragon kamo pamatuod tanawas glini kahanap, ingon siya katong membro stream media ba wa na gud sam sukol akong debate pag ingon niya nga pamatud anak ko nga Roman Catholic Church kaliwat sa bitin gingnan ako sana ikaw may kaliwat sa bitin ani kay naas imong vlog nga ikaw ang the sleeping dragon, patay ka diya agoy. Wa na sam sukol oy, wa na gud sam reply na ho. Amo na kaliwat mo dayon nakingon man dire nasuko daw batok sa babae niadto siya sa nakigubat, pagpakigubat batok sa tanan nga ug uban pang mga kaliwat sa babayi, sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios og naghupot sa panghimatuod mahitungod kang Hesus og dragon mibarog diha sa baybayon sa dagat. Kisama ning munyag og dagat kamo. So kamo nagbarog ang dagat ya. Nasuko mas kaliwat sa mga babae, kami kaliwat ni Maria. Genesis 3:15 kaliwatan man ning Maria. Sige mo kasuko, tanawan ninyo mga amigo. Hoy, nangabuang na mo mga Katoliko. Sige mo rosaryo. Wa pa ka kontentos Alvin Sanchez na mo ak bagig imahing Mama Mire. Mo nang kahoy katumanan ng dragon nga nasuko diha. Agoy. Next question. Aksyon Katoliko. Ang karakter kining isa ka kaliwat sa babae nagtuman og sugo. Amo bitaw no. Sige. Kadiyot lang. So akong pangutana nimo, kining nagtuman og sugo kamo ba ni? Kaning nagtuman sa sugo nga inyong gibatukan katong mga santos nga nahingpit na nga nakalatas sining kinabuhia nga nakatuman jud sa kabubuton sa amahan, mga sugo sa simbahan, mga moralo mo nang nahimo silang santos, nakig-away man day mo ana. Tanawa bitaw na inyo mga amigo, sige panghilabot ang mga santos sa Katoliko, San Vicente Ferrer Yawa, San Lorenzo Demonyo. Kita galig mga imahes mga santos, Ginoo ko murag nang yamid. Amo nang nasuko ana ipahid mo mga Katoliko. Next question. Okay. Imong gangkon nga kining isa ka babae, kining kaliwat sa babae is gatuman sa sugo. Akong paluap nga pangutana.
Nagingo man si Kristo sa Mateo 5:17, ako wala niyan haron sa pagbungkag sa balawod kundi haron sa pagtuman. Now akong pangutanan nimo. Kamo nga diya sa inyong declaim nga sa Mateo 16:18 diha nga kamo nay authority sa pag-change sa sugo sa Abot manig Ginoo. sabat madugay ron kay kining chance ani arto manig Domingo gi-chance ang sa Nagkuhan ka sa Pro Church kay mo dyan nga mali ang kamuta gini mo dodong oy. Sige, usa to'y gamit nimong sitas? declaim nimo Mateo 5. Mateo 5 si Kristo 5:17 si Kristo. 17, akong basahon niya. Ayaw ninyo huna-hunaan nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propita. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini kundi aron paghatag sa hustong kahulugan ani. Unsa man na? Ngana nga mga kasuguan kabahin na ni Kristo. Abahin na ni Kristo katubang ipatuman jud way sa iluan tagag kahulugan katong mga panagna sa mga propeta na ibabaeng ulay mo mabdos aba ang katumanan na si Kristo gitagaan din niya magantos sa tulo ka adlaw din mabanhaw siya di ba amo na ibuti pasabot diana onya ang kanang imong gigamit kay mayong balita ning ako are ko kining inyohang nailogo sa 70 Adventist ba praklarohon dyan nato kay kasuguan lagi kuno yang giingon 17 mo dahil nilang paborito ayaw pag kamo pagunahunang imenero ko pagbungkag sa kasuguan sa mga propita kay dres mayong balita pagunahunang imenero pagsalikoy sa balaod ni Moises man kaya dire kay mingon wala ko muanhi aron pagbungkag sa kasuguan sa mga propeta so may sugo sa propeta nga wa bungkaga ni Kristo moral kita di ka niingos Kristo nga bungkagon ko ang moral wala ang mga sabatikal mga seremonyali katong mga halad-halad sa unawa mo to'y karong gi abolis matod pa ninyo gilansang nana ni Kristo ana siya nga og moingon kag moral wala bungkaga mo bitaw ni simbahang katoliko nagtudlog moral kay ang atong founder nagtudlog moral ang founder simbahang katoliko naidato kayong batan-on ngutana sa Ginoo unsa may akong buhaton para akong maluwas tumana ang mga sugo unsa man sugo alod di magpatay di mangawat aron magpapay gugmaw ng Ginoo labaw sa tanan sa tibok nimong kinabuhi kasi moral wa yun ingos Kristo soy pagsabat yung sabado ha oy kamurom nang gabutuot kuha ng sabado ninyo ha sige next question Okay, imong giangkon karon nga ang iglesia sa Dios nagtuman sa sugo moral. So sumala ninyo Bader asa kadala nga si Jerwin Rosales di na daw kuno siyang nawag nako kay unprofessional kuno kung kaistorya kay magsapaw-sapaw pero how about sa imo ha brother unsa may imong hukom sa kuha unprofessional ko para nimo dili iya man dag kuan ba iya man ang side bad. so nanalaw gis Rosales way alibay lang gid na dawa si Marvin Suico butan kayo nawag ko niya wa jud mi sapaw si Rosales so patan nakahuman sapaw-sapaw nya dimtan ni debate ano may klarong kay istorya mo nang ganahan kay ko ani kay limpyo per play niya wala mi dautay ani ha sige next question Imo ra pong gisultiron brad nga ang iglesia sa Dios nagtuman sa moral law. So sakto tong dito sa Mateo 5:17 nga si Kristo niani sa kalibutan dili aron sa pagbungkag sa wala kundi sa pagtuman niya. Sa verse 19 gisugo ang balaod. Dayon ako pangutana sa imo kay sa Mateo 16:18 so mo na inyong kuan nga namoy authority. So sa pag 19 bro 19 namoy pag-usab sa balaod sa Ginoo. So asa po na makita brad nga namoy kanang dili contradiction sa Bible brad. Wala man na mo bro. Wala man na namuos ba ng mga balaod sa Ginoo nga kanang moral. Ang amo kanang kanagong kanang di ba ang imong punto ani kabaw man jugo. Kana ra mang pag-change anang Sabado to Sunday. Unay mo hang bikil-bikil. Nani moy authority ana. Nganong inyo man i-change?
Nga, di ba, ang Sabado mo gini namat Kristo pa magali basis niyong libro, faithfully observe. Now, yun naman ang git-chance, di ba? So, Sabat lagi ni issue ha. Pero actually, Brad, wala man na mo git-chance ng Sabat na ara ang amo ang Sabat. Wa man mo yung nagkatuloy kung may Sabat na. Ang git-chance diha, ang solemnity. Solemnity ha, dili tong adlaw mismo nga kanang Sabat nga giguba yun ang Sabat na ara. Ang solemnity lang ang gitransfer. Transfer. Mabitan ni makabasa ka sa Panudlos Katoliko. Transfer the solemnity from Saturday to Sunday. Nga naman, solemnity na among Kristiyano, Domingo, kay nabanhaw ang atong Ginoong Jesucristo. At the same time, maunang adlaw ang pagkonsad sa Holy Spirit, Sunday. Nya, si kag Sabado nga ang solemnity sa mga Hudyo ro man na, hindi man ta Hudyo. At the same time, di sa tamimbroan ng Judaism religion, so wa kita labot ana ilang sabat-sabat ya. Sige, next question. Okay. So, naging magod sa kuanggod nga kana nga statement diya sa Mateo diya sa kanang sa Mateo 16:18 kana imong gi kuan adunay wala gi usab pero namoy kuan nga ginatawag nga pagtransfer nga mo na ang Domingo. Pero asam pod sa Bible ana kay si Bible kay ang daghan kay mga Sabat giisgutan diya. Sabat lagi. Dili nagkuha na tablat kung unsa ka tinuod nga iglesia, Brad. Di og moingon tag tinuod nga iglesia, bro, wa ta mag hisgot anang about sa sabat-sabat kay di man na mo ipruiba. Sige, Brad. Dili ta Sabat pa. Bisan pag i-transfer na mo wala the fact nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo di gina makaguba bisan pag isikot-sikot ko nimo na Sabat kay og diha ta mo ambata ng transfer to Sunday from Saturday to Sunday malangay man tana kay ngano magisgot-isgot na mabutanag ang Sabado iyas mga Hudyo gitransfer sa Kristiyano mga Katoliko kay dito na banaw mo yan butag kung mabasa ko sa Biblia di ba unsa may gisugo sa Dios si bay kapito mahuway sa diha langhay nagitag samot anang niya. Focus sa kita structures and its founder. Sige. Okay, Brad. Diya sa Roma nga imo man lang giisgutan nga kamo po nang ginatawag nga True Church diya. Roma 1 6 to 7 padung 8. May nana around diya. So akong pangutana nimo kay kamo mo dyan ang True Church akong pangutana nimo. Sugod sa Pentecostes dito man ang iglesia pod nga nagsugod pod sa Pentecostes nga nag-scattered sila kayron sa pagbinsay sa pulong sa Ginoo. Akong pangutana si Moa nagtupo ko na nga daghang yung mga lugar ilang natuwa na to kating mga apostol. So akong pangutana nimo kay gi-com niyo kamo ang True Church ngano man nga aduna moy ginatawag nga kanang mahitungod sa kanang pagpakailap sa Sunday kung pagkailap sa Sunday galing na kanang authority nga pagpakailap ba nga pagpamugos kay kung dili mo kuan adunay salaod say pagpamugos kamo ang True Church say pagpamugos say bote pasabot niyong pagpamugos kanang gipamugos nga kanang ipatuman ang kanang ginatawag nga Sunday nga balaod ba dayon kay kamo inyo mong gi-claim nga kamo ang True Church klaro diya sa kanang kuan Roma 1 nga ang ilang pagtuo nilukop na kanang ni kuan jud ba so ang mga apostol po daghan na sa mga lugar na bisitahan nga mga lugar pagbinsay sa pulong sa Ginoo pero ang pamahagi ninyo nga True Church mong kamo pero ngano inyong pamahagi nga authority man kanang pagpamugos sa kinatawag nga sandilo say sandilo wa man mi namugos ano sandilo
Kamor nag-isyo ang sandilo. Ipahid na sa Katoliko. Kadako ang kinang binuang ng kalakihan na. Agoy! Kamor ba sige panghadlok ang mga Katoliko? Oy, sandilo mo abot bantay mo. Unsa na ang sandilo? Lutoson og di manimbag Domingo. Unsa day mo? Brad, dili mo na ating nga mapanyo sa story, Brad. Dili man bugna nga pagka-istorya. Kung nagbaka ko, pwede ko kasuhan niyo, Brad. Kung nagbaka Unsa man nga istorya na? kanang ginatawag nga ide ko Laodicea Ha? di na kayo nakukuhan ide ko Laodicea Unsa may naa niya? basta Brad kanang 4th century kana siya gikuha na siya kanang hanto sa 15th century gikuha na ang kanang kuhan pero balik-balik naman gulo siya Diba, ang klarong history ana bro. Ayaw lang ng history ha. Dili, tubaga lang ako pangutana, Brad. Tubaga ako pangutana, kung kamo on Truth Church, gano'n man naay pagkuhan lang. Wala lagi mi pagpugos-pugos anang manimbag Domingo o dili. Kay wa may simbahang Katoliko nga gipatay ang among mga sakop kay wa misimbas Domingo. Agoy! Doktrina ba din na namong magpaagas migdugo di man. Kay kung gihurot pa lang namong pamatay ng mga taong sakop sa simbahang Katoliko nga di manimbag Domingo, daghan-daghan pud mig napatay oy. Kay daghan mo sa mga Katoliko nga di manimbag Domingo. Pero wala na namong gidoktrina, ang klarong history ana, history dili history ha. Ang klarong history na convert si Constantino into Christianity. Aware man mo ana. Dahil sa dihang na convert siya, kay ang iyahang lugar di man gito Kristiyano, the same time so pak man sa Kristiyanismo, gihimo niyang legal ang Kristiyano sa iyang lugar. O kanang giingon ninyong March 7. Ha? Na diri sa inyong kanio sa akong basahon ning inyong kining 70 Adventist believe ay sa kadali lang yung hamaning doktrina. So dapat makamaumos inyong kaugalingong doktrina kung asaram tong inyong 70 Adventist believe dire. Nawani na sa nakutugbutang dire kod libro adara atong basahon ibe kanang inyong deklarasyon anang kanang ingon mo nga si Constantino sugo ni Constantino Mama Hawaii, Taog Domingo. Ay, durantihon pamantan ninyo kasaysayan ana. Usa may giingon diri sa inyong libro. Atong basahon ni ha. Seventh-day Adventist believe. So og sa Katoliko pa ni mo ni Catechism ni Catholic Church. Matod paspay na 299. The Emperor Constantine decreed the first civil Sunday law on March 7, 321 AD. Nganong Sunday law civil man na siya. Kaysa iyaharan ng nasod, dili na ecclesiastical law nga iyang gipatuman tibuok kalibutan. Pag moingon tag civil sa iyaharan ng lugar, yung nasod ba? Nga naman, illegal pa ang pagsimbas Domingo paniadtong panahon ni Nero kay sa mga persecution. So na-convert man siya. Nganong yang gi-implement base sa inyong librong gisuwat ni Ellen Goldwhite sa nasudnong balaod sa Domingo kay nisunod lamang siya sa mando sa kadagkuan sa simbahan. So may kadagkuan sa simbahan ba daw ng mga Santo Papa Obispo Kardinal? Ngaron nisunod man siya na kay maunang simbahan na nga iyahang na-convert. Kung asa siya na-converter. Maunang kanang maingon mo nga gasugod ni Constantino ang pagsimba sa adlong Domingo rong. Kay batay sa inyong libro mao gihapon nga pahina niingon the rise of Sunday observance, the change from Sabbath to Sunday worship came gradually. There is no evidence of Christian weekly Sunday worship before the 2nd century. Tanawa ha? But evidence indicate that by the middle of that century, some Christians were voluntary observe Sunday as the day of worship, not the day of the rest. Nanay pagsimba sa adlong Domingo. Unya ka ng pag-change, di naman na naitabo ni Constantino lang.
Tanawan ng inyong kronolohiya Dres Alpha and Omega ninyo, volume 8. Basahon ako ha. Diyan sila kronolohiya Dres last part ani na libro nila. Tanawa oh. Dili ayaw mi kuwata ng Constantino ga change. Wrong man na inyong kronolohiya dire akong basahon na. Ang kronolohiya nila nag-ingon. Christian persecuted. Infant baptism gains ground in 2nd century. At first, ang una, Sunday cake begins to displace, mintag displace, magbalhin. Sabbath in the middle of the 2nd century in Rome. Tunga-tunga palang daan sa 2nd century sa Roma, gidisplace na ng Saturday to Sunday. Maumanta niya kung second question ni Bacalares, napalangan lang kong tawag, bugoy las Bacalares, kiningon siya nga, uy, gilayasan ko sa Catholic Faith Defender. 12 ram to ka minuto ang tawag sa Globe, o sa TM. Kaya kaniyanta kong paluap, kaya kong pangutan na pastor, unsa man di ang tuiga, gitchins ang Saturday to Sunday, Ris Bacalares, basahon ko ninyo libro, naputlan man kong tawag, wa na ko nila pasudla. Kay aron natungnan pud gilayas hadlok sa ilang libro wala. Napay kaduha kung huna-huna kung nasay basahon ako ni paluap nganong in the 2nd century naa na may pagbalhin sa Domingo. Gikan sa Sabado to Domingo. Kataon ta, wa man ko pasudlan nya balik marukoy. So ayan na sana na sabat-sabat kay ngayon kamo ang tinuod nganong pamugos man sa Sunday layo na jud kay na. Kating layo ana. Namugos man galing mi tinuoray og wala. Di na ginamoy prohiba nga ang simbahan tinuod bagdili kay og mo na atong barahan ngano malagi ng uban nga mamugos og pagsimbag Domingo man na matinuod na pangita jud pamaagi brad og kamoy tinuod Katoliko ngano man ning diri o di man si Kristo founder ninyo ana sige lang yung pangutana. Okay, so wala ko'y question na imong payag Brad kay tawag mo na sibilo so dito sulbad ang kaso panahon ni kuan sa ilang lugar sa Roma. So akong sunod ng pangutana nimo follow-up nga pangutana. Kini si Constantine ingong ka nga na converter ni sa pagka-Kristiyano. So kini pagka-converter ni Constantine Roman Catholic ba ni siya? Dayon? Dili pa. He baptized shortly before he died. Sa katungapit na siya namatay, hapon siya nagpabautismo. Sige. Pero dili, no, not totally nga. Sa diyan na-converter sa the spot din siya nagpabunyag. Wala. Tungod atong vision nga nakita niya sa langit nga kini ang imong kadaugan mo nang resulta nga iyang gibiyaan nagiyahang pagtuong paganismo o gipaguba base sa history diri ha. Bisag mangita ka na, tagaan to ka. Gipaguba niya ang tanan ng mga halaran mga Diyos-Diyos. Gipulihan niya tinuod nga pagsimba. Mao nang kanang nay mga bakilid diha sa Roma, gipatag na niya tanan diha. Katong mga halaran sa mga Diyos-Diyos, gipabungkag niya. Gipamulihan niya magadagkong simbahan mo nang dunay mga katedral diha ni mga basilika. Siya bro, next question. Okay, so kini si Constantine, so gi-admitar nimo nga kining nahimo siyang Roman Catholic. Na dili pa. Pag-convert wala pa dayon sa nagpabunyag, pero Kristiyano convert na siya. So dili lagi mo na membro siya na simbahan na in short. Okay, so kini si Constantine kay membro na siya sa Roman Catholic, but sabot nga aduna po siya influence sa Roman Catholic, di ba? Kay emperor man siya, tama? Influence sa unsa man bayag pagtuo? Possible bod. Okay, na-influensyahan siya sa Roman Catholic Church. Mao na nga na doktrina nabunyagan gid siya shortly before he died. Okay. So kining ginatawag nga Council of Laodicea atong 363 to 364. Akong pangutanan nimo nga kining pundok sa mga obismo nga kining obismo ginatawag nga ecclesiastical obismo council. Balo brad, dili na mo ang kuan kay wala man mi obismo siguro. Obispo. Lagi dili obispo. Sige. Obispo. Okay, obispo.
Sumala diri Brad nga kining Council of Laodicea nagbalaod sa adlaw tinatawag nga Sunday law dili angay mag-Judaize Canon 929. Sa bro, nalayo naman ta aning tapika bro. Nalayo na gid ta pero nako nalayo na gid ta. Kaya wala lagi di lagi na issue din ng Sunday lolong sa panang luluha diha. Wala na tay kuha na ng lolo. Sige Brad, biblical to Brad. I-focus lang sa tema ba nga true church may o gidinay ni muna kinsa day founder og di si Kristo atag kag mga kuan. Na. Sabat na may atong giskutan aning Sunday nganong nanimbag Domingo. Bisan pag nanimbag wala di man na mo'y prohiba. Ang punto ram gud ako Brad kay nagingungod si Kristo sa Mateo 5:17 nga wala ko niya sa pagbungkag sa palahod. Mo jud akong kuan niya giadmitar po di mo nga Ano na lang. adun nag-admitar mo nga naay pag kuan sa balaod pero pag ili sa Sabado sa Sabat pero lahi lang nga adlaw. So mura nang punto ba nga akong gi karo ba nga nagbase po gud sa history giunsa pag-usab. So, ano na lang bro, gidinay man gid nimo nga dili si Kristo founder sa Roman Catholic Church. O dili si Kristo kinsa man. Muli na ibig ko Brad kay wala may giingon diya nga siya ang Alagi kinsa lagi og dili. Mura ra moingon ka ba nga? Moingon ka nga dili gyud si kuan, dili gyud na mao si Tarpulano maoy nagtukod anang inyong organisasyong butang talang kanang sana nga kapunungan dia ba di gyud Pulano nagtukod na kisa man di naadyo kay mahatag kay aron mafro ba wa tay mahatag wa magpabilin gyud ning nagbarog nga kami gitukod. Uspo na ko Brad kami nga kuan Brad Bible alo namong ginakuan Brad Bible lamang ba sa Bible man God wala kay mabasa nga diya nga Roman Catholic nga gingan lang Iglesia sa Dios or kining mga pangalan sa kanang kuan bisan kaning pangalan Iglesia ni Kristo dili man na siya kanang kuan kay common man na siya nga pagkasulat alang man sa tanang tao bisan Iglesia Iglesia sa Dios common Japon so wala joy kanang title nga pero among mahibalan ang kinaiya lang ba sa Iglesia sa Dios kay mabasa po na to. So ano na lang ta Brad kay giisgot man kog kag karakter. So dili lang sa ta mag-isgotan ng karakter kay dili man na mo ibasihan ng karakter. Kay bisan pag maingon ka nga Katoliko daghan kay mga bugoy nga pare ninyo nadakpan na pod kay nang repo baye. Tuan si pare ninyo gasyabo-syabo dito sa loyo. To ay mga palahubog nga pare. Dili man na mo ibasihan nga makapa sa kadalang. Di lagi ba kadala ba kay nagisgot naman gud tag karakter diri god. No nagisgot naman gud tag karakter. When we talk about karakter, diha gid ta pandulong. Usas mga baruganan sa inyong mga amigo moingon jud nga di gyud mo pasado. Nga naman Brad, sa Efeso 5:27 ang iglesia walay kunot, walay buling, walay mansa. So di mo pasado ana kay naamo kang magpalahubog tay pare ng rit ay pare nagsabo. Mo ba mo na inyong isyo? So ang kagwit ang karakter dili ko musakay kay nga naman in the first place bisan pagdaghang buluyagon sa simbahang Katoliko di gina makapaguba sa tinuod nga simbahang gitukod ni Kristo. It doesn't mean nga naay Judas bungkag tanang mga 12 ka apostol dili oy. Dili po na tulubago ni Kristo nga nang gipili niya si Judas. Sa una 12 pa lang kabuok apostol na magaling ni Judas samot na karon 1.5 billion. Aray! Next question. Wala ko nag-open na Brad kay maadmitar ang punta na kanang iglesia kanang ginatawag na iglesia. So bro, before ka mangutana bro, nalang sa quick clarification gamay ha. Moyon ka ba nga ang iglesyang gitukod ni Kristo 1 o sara? Iglesia ni Kristo unsa Brad? Moyon ba ka nga kining iglesia ni Kristo gitukod? Okay, iglesia ni Kristo si Kristo gitukod. Dasan Mateo 16:18 o sara mo nang gitawag 1. Admitar Brad. Okay, good. Dayon, ikaduha, before ka mangutana ha,
Muuyon pod ka nga kining simbahan na gitawag huli balaan kay si Kristong nagtukod balaan man. Tama? Ay, tama brad. Oh, mo nang one huli. Muuyon pod ka nga kining simbahan nang gitukod ni Kristo pagkatawgon ni Katoliko kay mulukop sa tibuok kalibutan. Mo nang Katolik, muuyon ka na. Uyon brad. Okay, one holy Catholic. Muuyon pod ka nga ang simbahan na gitukod ni Kristo, gitawag siyang apostolik kay tungod dining pagtukod ni Kristo na ang iyang mga apostol saksi. Muuyon ka na. Uyon brad. Okay, so one holy Catholic apostolic. Uyon na siya nga mao din ang simbahan na gitukod ni Kristo. No doubt, wala na tayo question. ang imong kwan brad. Uyon. Naaman din na di. Pag ingon nimo Roman Catholic mo na. Sige, next. Akong dugangan tong clarification ako kay tama naman ko atong apostolic. Muuyon pud ka nga ang simbahang Katoliko na ang simbahan nga gitukod ni Kristo na ila sa terminong Romano tungod kay ang Roma usas mga nasod nga diin na mo ngagdaghan nga mo'y gibalhinan ni Kristo sa iyang simbahan. Muuyon ka na dili ang Amerika. Usbo na ko brad. Ang giingon dito brad ang pagtuo dili ang Lagi wala. Di ba ningon si Kristo sa Biblia itong basahon ha? Nakay unsa man imong gamit King James version? good news ni brad. Bigawon ang Bible. Kasi kanang King James version nimo. Atong basahon ng San Mateo 28 21:43. Paliw kuno ko basa ng imong King James nga version. Good news na akong gunitan brad. Wala kay King James diha. Ana pangitaunon pa akong dala ron kay good news man. Diara sa tas good news. Pero ari tas King James amo koy King James diri nga nailogo sa Seventh Adventist. Masahon ha. Then mo clarify ko nimo gamay before ka mo proceed sa imong pangutana kay wala na koy question ni oyo na ka nga one DI, Holy, Catholic, Apostolic, no doubt. Mas maayo. Karon kay ningon mas Kristos Biblia brad. San Mateo 21:43. King James niha ingon diri ang basahon. Busa sultihan ko kamo nga aging harian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamungag mga bunga niini. Ang akong pangutana unsang nasura ni brad nga gibalhinan sa gingharian sa Dios nga namunga og mga nagapamunga niini unsang nasura na? Kana nga kuan brad wala na nag-refer sa nasod brad kundi nag-refer sa tao brad. Nasod gingon diri sa kuan diri sa mayong balita Biblia mingon man og midugang si Jesus busa sultihan ko kamo nga ang gingarian sa Dios kuhaon gikan kaninyo gihatag ngadto sa mga tao nga nagapamungag mayong bunga. Unya dire giklaro gyud ni kining mga tawhanan as usa ka nasod mao nang ingon si Kristo kuhaon ko diha kaninyo igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Unsa man ning nasura? Tanaw ko sa Greek brad kay gwapo mo sa Greek na definition ani brad. Lagi gipapangita ti kag King James nimo da wa ka nya karon dagan ka Greek. Kuya, ano ba talaga kuya? Sige, basa sa Greek. Ang gikuan ni brad, kingdom brad. Lagi kingdom, di ba? Gibalhin ang kingdom sa usa ka nasod nga nagapamungag bunga niini. Unsa nasura na? Ang basta brad, kingship dayon kining ginatawag nga iyang definition. Basa Griego ka, basa ka Griego. Gikuan ni brad nga kining ginatawag nga kining kingdom, gikuan siya kining Basilia. Kasi dili lagi ng kingdom. Ang kingdom, di ba mo nang simbahan na gitukod ni Kristo no? Gibalhin sa usa ka nasod nga nagapamungag mga bunga niini. Unsa man ang nasura ang gibalhinan? Di pud tumaw tong Amerika. Gikuan ni brad nga kining kuan diri is people man brad. Lagi mga katawhan lagi nang namuyo sa nasod. Pero ang imo mga deliver pag driver kay nagiskot ka og kining diha man gud sa King James version. Lugar dili wait lang ang imo mga deliver ka nagkuan ka drive ka sa isa ka ngalan sa lugar pero wala ko nagngalan sa lugar bro. Dili man lugar ang lahi man ning nagiskot siya og kingdom sa Ginoo and then nagiskot siya og tao. Bro kay kini mingon lugar bro
naka-refer sa usa ka nasod. So for example, nasod sa Pilipinas. Unsang lugar ha? Davao. Para sa kadapit Bukidnon. Una. Pero kung maingon kag nasod, unsang nasura na? Brad, Unsang nasura ng gibalhinan sa gingharian sa Dios? Kay wa man dawata sa nasod sa Israel. Wala sa Jerusalem wala na dawata, gisalikway. Muna ningon si Kristo, kay wa man niya dawata, ibalhin na kuno sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Unsa man ang nasuda? usbo na ko, Brad, kung mais ko kag nasod diya, Brad, dagang kay mga gipanggalan diya sa Bible mga nasod, Brad. O unsa nasuda jud gibal usara man ang giingon ni, usa ka nasod. Diya, pesa lang, hut lang. Israel, ang Israel gitawag yun og iyang katawan kay sumala dito sa chapter 4 sa Juan nga ang kaluwasan nagikan sa Hudyo. Ang Israel gitawag ni siya og kanang nasod sa Ginoo. So depende na nimo pad kung Karon bro, man nimo para magklaruhay ta ni, para mo man ta. Unsang nasura nga gitawag ni San Pablo nga gihimong katawhan sa Dios. Gitagaan yag mga grasya. Unsang nasuda na? usbo na ko, Brad, wala gaminson diri og gipadako ang nasod kundili No bro, di ba ang Israel gitawag ni ang Israel di ba giilangan usa ka nasod nga katawhan sa Dios. So karon aritas pagtuong Kristiyanismo. Sumala sa wali ni San Pablo. Unsang nasura ang gitawag sa Dios, gihigugma, gitagaan niya grasya aron mahimong iyang katawan. Unsa man ang nasura? usbo na ko, Brad, diya sa Mateo 28:19 around diya panglakaw kamo sa tibok kalibutan. So meaning kanay imong giisgot nga nasod nga gusto nimo i-point, dili na siya accurate, Brad. Wala ko mangutanag Katolik ba na? Ang ako pang pangutana simple ra man kayo. Unsa nga nasod nga giingon ni San Pablo nga gitagaan og gitagaa grasa sa Dios o niya gihimong iyang mga katawan, unsang nasura na? Usbo na ko, Brad, ang pagtuo, Brad. Say pagtuo. Ang gisgutan diya sa Roma, Brad. Pasahara ko na imuhang Biblia, Roma 1:6-7. Unsa naman Sumala diri, Brad, ako Basa daw. na. Paita. Sumala diri sa Roma 1:8. O sa city ay sa nang utso. Napata sa 6. Okay, size. Okay, ro maklaro po diyan ko ba unsa ang kanang kuan. Imuwara mo side to di mo gusto ipakuan. So sa size ako masahon. Oh. Lakip kamo nga anaa sa Roma. Kinsa daw? Nga gitawag lakip kamo anaa sa Roma. Nga naa sa Roma. So buti pasawot mga taga Roma. Kini yung pag-ingon ko lakip, Brad, bot pasabot ba imong gi conclusion nga kini yung lakip nga sila ra jud. Di sa Dili ba diya pa lang, Brad, masangit na ka, Brad, kung imong ipilit na imong gusto ba. lakip ganino. Subot pasabot apil. Apil. So unsa giingon ni San Pablo dia? Sige daw. Dili, ang imo mong kong drive doon kay gusto nimo nga ang Roma maoy kanang moy kuan, pero giingon dre lakip, so meaning dili lang ni sentro sa Roma nga Wala ko mangutana og kanang na sentro ba ng Roma. Wala pa man, di pa man na isyo dig na sentro ba na. Sige, continue. Ang ako gon nga gipakuan og unsang nasoda nga gitawag ni San Pablo kay diri gud sa King James kini na logo ba sa Seventh Adventist ba? Klaro mo dyan nag-iingon diri basahon na sa asara man libog ng taning Bible lang ni marker sa akong basahon ni sa ingon diri nga uban kanila kamo usab gi panagtawag aron mamaiya ni Hesukristo. Kinsa man ning gipanagtawag kamo, di ba ag kaning taga Roma ni gipanagtawag aron mamaiya ni Hesukristo. Sa 7 nganha kaninyong tanan
Ha, nganha, wala miyog lakip ha. Nganha kaninyong tanan nga anaa nga kaninyo sa nganha kaninyong tanan sa Roma nga gitawag sa Dios aron mahimong mga balaan. Himong mga balaan gitawag. So ang Roma nya karon kung imo nang ilaho sa 8 kaningon na ng 8 ug una sa tanan King James akong gibasa ha. Ug una sa tanan nagpasalamat ako kaninyo. Nagpasalamat ako sa akong Dios pinagi kang Hesukristo tungod kaninyong tanan kay ang inyong pagtuo nadungog man sa tibuok kalibutan. So ang ilang pagtuo asa man nagikan nga pagtuo ha. Gingan San Pablo nga ilang pagtuo diha sa Roma. Ilang pagtuo sa Roma nadungog sa tibuok kalibutan. Di ba? Of course, watay problema nga ang simbahan naggitukod ni Kristo naa sa Jerusalem nagsugod. Pero kay wa man dawata, wa man ilha didto. Kay Hudyo lagi di man na sila manawat. Ilaram gali nila ng Christianity didto nga branches ra nas ilaha sanga kay si akra gid tas Judaism. Ang ilang tinuod jud na gikan kunos kay Kristo maora jud ng simbahang Judaismo. Mao na nga gitawag Romana kay diha nagagikan ang pagtuo sa tibuok kalibutan ni Sangyaw mo nang gikan sa Roma padong sa Espanya to Pilipinas, di ba? Naglalisay na taana ag sa diha. Ningon ka gwa pa ko sure kung si San Pablo nakaabot bagyog Espanya. Sige. Okay, Brad. Giingon mo bro, imo ra mong gikuan, imo ra mong murag gikorek ang imong kuan kay sa Mateo 16:18 so dito man gud nga gi-claim jud ninyo nga dito una na natukod ang iglesia. So imong gikorek nga kanang wala gidawat dito gikorek nga wala gidawat. Dili ang imong pag-deliver ba, ang imong mong i-emphasize nga dire sa Roma na kining gusto nimo nga ginatawag nga Roman Catholic. Mao galing gitawag mi giuyonan nimo nga one Holy Catholic Apostolic kay mao jud na simbahan na gitukod ni Kristo. Dayon imo siyang gi-correct kay tungod kay sig correct dito man sa Jerusalem diya sa Mateo 16:18 nga sumala ninyo dito inyong gi-claim nga kamo na diha now pero kay imong gi-claim po karon kamo ni nasa Roma so murag imong gi-correct gamay dito sa Jerusalem kay wala gi dawat mo na padulong sa Roma. So ako pangutana si mo karon Brad. Okay ra mo ba pangutana ko nimo Brad? Go. Ang kuan dire Brad unsa may gipakailap Brad ang pagtuo ang kining ginatawag nga Roman Catholic? Ang pagtuo nya unsa man tong pagtuo ha? Mao tong ilang nabatunan nga gikan sa simbahan na gitukod ni Kristo. So di lang pagtuo kundi apil ang simbahan ilang gidala na. Sangyaw kag pagtuo nimo yo kag gadalag relihiyon kolorom ka mutana ba ng mga tao nimo? First impression sa mga tao nimo brad sa relihiyon ninyo. Lain na bugay mo yung mga tao. Wa mi relihiyon brad basta pagtuo lagi ning Kristo among gisangyaw. Mura tagbaptis ani. Gipangutana unsa may religion ninyo? Hingingog, wa may magdaag religion sa mong pagsangyaw. Puro nangingunana. So, dafaka nagsangyaw silang pagtuo gikan sa Roma. At the same time, gidala po nila ang relihiyon na gitukod ni Kristo which is mao na gihimong sentro sa pagtuong Kristiyanismo ang Roma. Mawita ng usas mga dakong rason ngano ang Roma giapil na sa among simbahan pagbutang kada ba tang mingon tag one Holy Catholic Apostolic Roman Church tungod na kay ecclesiastical dili religial. Ana akong buti pasabot. Di man nimo na dawaton di ni uyo na ka one Holy Catholic Apostolic. Pag abot sa Roma ni ungot man ka. Among tong giklaro na kung unsa yung nasura ng gibalinan. Ang mag-Amerika, Roma. Sige. Okay. Kay ni conclusion man kadire Brad nga imo pong gikuaron nga kining pagtuo mo ini kay lap. So now, akong pangutanan nimo second Brad. Nagingon dire Brad gay na dire na mo ka nag-conclusion. Imong gikuan imong kagulingon nga
diri jud. So ako mo na si Ma'am kining giingon dre brad nga balikon ako brad, lakip kamo nga ana sa Roma. But pasabot ba ang Roma ra ba kining pagingon lakip kamo ana sa Roma. Kamo direct wala ba labot ang ubang mga nasod ni brad? Lakip kamo nga anaa sa taga Roma. Oh. Apil gihapon. Katong mga laing nasod giapil gyapon, pero wala man tuing natong laing nasod nga nalipay mi kang inyong pagtuon na sangyaw sa tibuok kalibutan. Rumar may giingnan ana. So pag ingon nga kanang ni ang lakip kamo nga ana sa Roma, natural. Kay mo gunang Roma ang gibalhinan sa kanang tawag ani ni ang gingharian ni Kristo. Okay, moingon ka nga dili mao ng Roma, usab din nasura og di maong Roma nga magipasok nimo ng Amerika, which is diha ga organize Ellen Goldwhite nang iyahang Adventista. Oh. Okay brad, so gi-admitar nimo nga gimension dili lang ang Roma. Kay ninyo maglakip, di ba? So akong pusunod ang pagkutanan nimo brad. Magbase na ta sa Roma brad. Sige. O magbase na ta sa Roma. So sa history sa Roma brad, first og secret ta brad na history brad. Sa imo na ibalan brad sa first history sa Roma brad unsa may hitabo nga gining nasangyaw ilang pagtuo brad. Sinahitabo. Oh, kanang may history nga about sa gining ginatawag na mga hari nga gidagmal ning mga iglesia sa Roma. Aw. Ba kay mahatag Ang background sa una sa Roma, brother, pagano, paganismo, paganism. So pinakadaghan na sila Dios ng gituuhan, mas daghan pa magaling na Dios sa taga Ehipto. Gamay ra kay nang Ehipto, Ginoo lay sigutan, pabor pagos Roma, tinagana na. But sukad nga na Kristiyano ang Roma, ilang gipang salikway na og ilang gisangyaw, gi-adapt nila ang relihiyon, gituuhan nila, gidawat nila ang relihiyon nga simbahang gituokod ni Kristo og maunay nakapahimo nga simbahan kanang sentro sa Kristiyanismo. Okay brad, ay clarify lang ako brad. Unsa may hinundan brad kay nagtuman sila og moral law or Nagtuman sila sa kining gitawag natog mga moral. At the same time, Okay. aside sa mga moral, ila ding gidawat ang kinatibok ang doktrina sa simbahan na gitukod ni Kristo. okay, atong nasabdan nga tungod kay nagtuman sila og moral law. Then tungod kay nagtuman sila og moral law kay ang Roma is gasimba man og Dios dayon ang balaod sa Ginoo nga namay ayaw pagsimba og Dios. So mao po ni mga rason pod. So na akong sunod mo tana brad sa 2nd century brad kining civil law ni Constantine brad, kining nagtuman sa balaod brad, wala ba na sila napiktuhan brad? Kasi wala napiktuhan sa unsa man. Kinay nagtuman sa balaod sa Ginoo brad kanang remember the Sabbath to keep it holy, wala ba sila Sabat lagi dayo daganan. wala ba sila napiktuhan brad? Asa may wala napiktuhan? Aba day nagtuman og Sabat ka mga Kristiyano di ana sa Sabado. Nahong Konstantinong Wakman. Human namatay ang atong Ginoong Hesukristo pagsaka niya sa langit, walay bisan isang apostol nga nagtuman na ng adlaw Sabado isip adlaw igpapahulay. Naaba kay kita bakag apostoles gawali. Remember the Sabbath, Saturday to keep it holy. Wa ka si Kristo namulong ana. Hudyo, stricto sila ana. Dili kabalo ko brad nga nakaibalo ka brad pero imurang gurong gikuang gurong nga Wala jud kay mabasa ana. May sitas. Dili nimo kanon nga sa history nga kining pagkuha ni mandate sa civil law nga may tungod sa sandilo ni Constantine, ang mga kinang ginatawag nga God's Spirit o kining mga Hudiyo dito nga time naipiktuhan dyan sila na takong kasakit na itabo Unsa mang historya lagi na para magtuo ko. mag-research ang siguro sa brad before to magkuha na brad. I-research sana. Gabi Unya na lang na istorya di kung naa na.
ako mga gipuin ba kay diam ko kanang sintugod yang giingon ni sa Roma sa 1:8 nga ila din pagtuo din pagtuo kanang pagtuo di Ngano da ipamugos nimo nga ngano da ipalutaw nimo nga katong gipanglutos mao tong mga sabat keeper. dili ba ang akong punto ba kay ang gisgutan ko sa Roma 1:8 ang pagtuo Bro, perting layuan na jud kay ni. Lagi. kana nga pagtuo brad mo nagisgutan dito sa kinaiya sa iglesia sa Dios dito sa Kamo, wala na gyud moy laing wa na gyud moy laing daganan aron lang gyud maguba ning Katoliko kinaiya og dili change sabat. Mo na ang inyong konklusyon, di lagi mo gitukod ni Kristo kay change ninyo ni Sabado Domingo, which is wa moy katungod ana. Nya ang simbahan na ni ana dayon di man na moy rason. Kay kun ato nang ugat-ugaton ng sakyan na malangay kita kay nga naman kwenta na buntag unsay igpapahulay sa Old Testament unsay regisugo dito ikapito ba ni dili alayo na jud kina truth church ta. Ako lang klaro brad pagtawag na ko nimo brad wala ko nag close minded brad nga kanang kuan brad nga kamo mali jud mo brad mo ginungutan ko nimo brad imong gina ter kay nagiskot mo gag may tungod po sa mga Adventist nga imong gi libron nga sayop so ako lang gi kuan baka unsa mo katinuod so wala ko nag kuan Di, nga dangutana kag unsa mo kay kung namugos pa lang kung nasayop dili ko maminaw sa imong side brad Ani ba? Klaro mo jud kay na imuhang deklarasyon. Nangutana kag unsa may katinuod, yes. Base sa Biblia ag history mapamatud-an na. Tinuod na. Pero og mo question ba ka nang imo nang i-deny, tagay sa may standard references nga di tinuod ning Katoliko. Karon matudas ning ako ang mga history dire pero wala igor gyud na mapa ni. Dagandagan na lang tas karakter ani. Konklusyon haom-haom di gyud ding Katoliko kay Kristo kay usab na ning Domingo padulong usab na ni Sabado ug Domingo si Constantino gahimo na aning ni ang lolo unsa na nawa nagita ining kalakiha di na gina moy rason now ato na sakyan sige na butag gisgot ani Sabat di ba Old Testament Sabado igpapahulay tuwa unang mga katawan sa Dios na mahuway Sabado nagdagan na sa tadihang mga rasunan nagita ini sumuod na dyan kayo sagasa tayo butangan di gyud masiro nyo ning Sabat ida sige brad thank you sa panahon sige salamat kay sa panahon bro ha sunod na sa dugusig dagay concern ugma na punta ha sige brad